Ala nga oy. May mga unta, sabay ta sa mga libor. Daraw. Ay ginataang ano ni? Gata na bangsi. Siyempre, bahaw gikag Jollibee. Ah, sabi ko tuloy, pastel ko yan. Nanong ka, baka may mahulot, pastel mo ako ah. Ginataang bangsi. Mga kaubang libor. Isda nga gataan nga with bangsi. Mga amigo. Ah, tuloy. Ano ako mga amigo din ginaduol na ko pag wala ko isda. Mga ko dire mangayo. So, ay, sila pud man to sa balay, sa balay. Pikas Market. Mangayo pud sa sudanon dito. Mga puli-puli lang yan eh. Wala. Wala ko isda. Dagan din ko dire kay dagan may sagbangsi. Abutan niyo ako mga amigo. Dili sa Fishport, kung magkugi lang ka, mabusog jud ka. Basta kugi lang ka maluto. Punit na lang. Nagkaon ko ba naman tubig dito day? Malibre jud imong ano. Ang pamahaw. Makapangayo pa gamay, Diretso. pila ka buok. Pwede na masugba. Dire. Nagpiso wa kay gasto. Basta mangayo lang ka. Okay pa ni bahapon. Okay, sa musudan dia oh. Sabor man ni ako ah. Okay, sa musudan. Alam eh. Jambol tirada ba? Na, mana sa to? Kay totod muli na po ko. Sige. Salamat ah.